Rochelle ni inang mo nakita? Hindi! Apa yun lang, nananuna ka ni Rosingin ni kasta-kasta na matabok nun na eh. Yakam mo yan, ano na pamayan na? Apa yan nanuim han? Iilaban ko ah. Ereband mo? DIY? Oh, tas lagi rin ka mo itong kasarmin lang? Kasi syempre. Oh, tutok mo yung terupa niya lang ta makita rating na. Yeah. Lang, nya tiri inam nga may reband mo kasanumat. Yakam mo. Ha? Yakam mo. Tataka lang pareband dya? Uy. Nakasursurwa mong kastahan? YouTube ah. YouTube! So, salanganin sa amay. Joke lang. So, sa primera gragsak na lang nag-isum-isum bahay. Guray no, napangit ti rupa, no, napintas yung buok. Anya. Baka ibagada nga 13 man payo ka. Oh, Brian. Oo nga no. Alakay nang ni, urong tabuk mo ni, sa sukay. Ay. Ay, madi kung kunak lang, ganyan talaga kasta ti maplantsa. Payo unay na kasi street mo databuk mo nang nay. Apo, may atay. Inang lahat. Kaya? Ito na. Di na pinanganti ba boy? Kamuya yan na? Rochelle ni inang mo nakita? Hindi! Si Kamag Gayang! Kudala ka na si Kanilo Silay! Oh, okay may? Nagmayar, ti bubuk na na, nakalilintig mo dati. Buk na, jam ang mugay mo na. Reband de Rosel. Isa-isumo lang na lawana. Isumo gaya, aprusa man. Ay, bay matukol. Apiya ka, tatala nagribang ka aprusa Ah, ano mabalin? Ano yan? Paano yun? Ana mo data. Makilo. Nya mo ngerti yun? Hello. Makilo na kwa. Sungain ka palagpakan ti baboy, tano siya tagpangan ng makilo dati buko. Awarin tatay pa yan nakapakanak di baboy. Hindi di pa tungay. Di lang Ang kapagpakan ti pato, asan to no makapangan ka pato, agapoy kan. Kaapay, magilo yata buk normal. Wan. Apa yata buki yate? Takan? Di pa nagdumdumog ko nga ka, makilo-kilo. Maglay! Wan, may katilintig na kwa. Madamdaman to aja. So, basta gapoy Merinda kayo ka. pala ka? Nagmerinda ka pa lang ata, gapoy kang turo kwa. Makaperinda ka. Manay! Masuubang nga rin dati buko. May apa yata buki yate ko ha? Kastaray ti na yan? Maasukan. Siyempre, Maasukan. Asok na. Nakadumo daw na nga, ibabaw mo kanya akong tatata, napintas nga katabok mo na, ribanay. Siyempre Yung marti mo nina ngay. nariga mo't ano di ka surutin di imbagada. Nasa norte pagturog yung tutan. Batol ni Rosil sa ditata, di na sa magkatang berninang yan. Maturo ka kagakastiton ano Nakatugaw? Wan. Sayang nga rin na mapili ko. Baila ay. Oh. Lang harap.